naglandag sa imong una-una. Ug tungod niini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Surya, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon na ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Philip, 24 years old, single, nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa bukol nga nitubo sa kong may puso. Daot na kay kuglawas, unya kutob sa akong mahibawan nga para tambok, matambal man o physically activity, buhaton dayon ako sa way pagduha-duha. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang bisag unsa na paliton sa kong mga vitamins para patambok. Ingon ini ang panghitabo. Bisag unsa na malay akong gipatumar nga vitamins nimo, Philip. Wa man gyud ka manambok do. Oh, ngunani na gyud tingali ning akong lawas, ma. Ay, murag tuwa gyud ka maliwat sa side sa imong amahanda. Nga bisag unsa og kaon daot lang gihapon. Na ako'y laeng gipalit nga vitamins nimo. So why ito? Basin pag mauyon ka ato. Nasad, ma? Tuwa di mo, good. Saan di ta makatawa nga? Walad kapila naman kung kamuhiskot ako nga palitan kang mama ni mong vitamins bisag unsa nga klase nga vitamins. Araw lang nga manambok ka. Pero sa kung tanaw ni mo, wa maginausab. Daot ra manghihapon kay ka, oy. Nagibay eh. O gini problema na ko. Mao. Ya, sao na pala ani si Misya? Ha? Ha? Hagok? Atikon pa man ko nimo ay klaro ana nga ibog kay kang Misya. Yung sugod mo pukibaw. Sige, magkagpasiplat. Unya, kung nana si Misya sa imong duol, mausab dayon ang imong lihok. Bay. Ako sa'y pangutan uni mo nga otro manggani ko. Bisag unsaon ako kaon, wagi ko manambok. Ay, sugton ka ko sa kong panguyaban ani pa. Kung mao ni akong lawas. Unsa? Kay ngano di ay? Nanay kay plano nga panguyaban? No, agbayra. Pero gaduduha lagi ko, gipasino niya, katawan lang ko. Yaw sao man mo pagkahibaw kung dili nimo suwayan. Suway sa... Ha? Nindot kayong tanaw si Misya, buwag baligulo, tanawa. Kay, ligod kay tanaw mo. Ligod kay kundasyon. Urag mas Oscar pa man si Misya tanaw kay himo ba? Kani mo no, nagpagpahawa ka niya. Sa kusamo, sa tanaw daw. Sugas daot
Unsa maning nadunggan ako, Philip, ha? Sa imong amahan? Nga na ako no kay planong panguyaban, Ha? Uy, kung dili gusto ang babae nimo, ayaw pamugos. Na ay daghan, uy. Bisag daot ka do, pero maayo biya kag hitsura nak. Supportive jud kay kana ko, may. Siyempre, inahan gud ko nimo. Ako mao'y nagdani mo dinhis kalibutan. Busa para nako, dili maayong mamugos kag babay. Nakasabot ka? Ma, Unsa? Manguyab ka nako? oh, Misha. Okay ra ba? Wari masuko. Wara man. Pero, sure gid ka, ana. O lagi, nakatawa lagi ka. Angan! Kinsa ba dili magkatawa? Kumpara ko ng lawas na to, oh. Oh, compare. Kadaot ni mo. Unya ko nagdunay gubot, be. Makalaban ka kanako. Misha, Maong, sorry, Philip. Karon pa lang, sultihan na tika. Wa kay chance nako. Misha. Daot, bangkay, silig tukog. Muli kasagaran nga isungog na ko sa gamay pa ko. Hantod na nga nidako ko. Sa bata pa ko, dili ram gyud kayo ko ingon anak ka apektado nga daot ko pero sadyang nidako na ko. Murabag nahimo siyang insecurities na ko. Kung sadyang nidako ko, mas nakabantay ko sa iyang impact na ko. Labi na sa mga butang nga gusto na kong buhaton. Imbis gusto ko nga magbasketball, pero tungod sa kong kadaot, kaway mukuha na ko kay basin niya kunod maunsa ko. Ilabi na gyud sa babae nga akong magustuhan. Murabag, lisod imagine nga naimusubot na ko kay para nila kung panangit kung ako mo'y kagubot kinsa kung imulaban ako. Hantod nga, mas nagkugi pag yung kong pangitag pagi kung usaon nga maundan-undan ang akong lawas. Unya, Mag-gym ka? Sure, oy. ingon sila ang pag-gym ko no, pwede ko no makapatambok sa usa ka tao. Abas, pati og mo na'y magkapadako nako. Ay, dili ka katawan, ana bay? O, pagkatawa lang ko sulagot. Wala masanay epekto nako kay naanda naman ko. Ang akong focus ron is ang akong progress. Bay Philip. Mag-gym. Mao ding nagsapatos ka. Dong, basin bayag mabughat ka. Mama sa doy. Daot lang ko pero kaya na ko eh. Nala, sige, pag-amping. Mama, Kuyawa, ah. Consistent kayo na. Ikatulo naman ni Murong Adlaw, no? naningan ko din ako. Oh, good luck. Uy, hinay lang, uy. Mura magkag nagkiglumbag kaon diha, uy. O kay kontra dong. Mo tinggal ini magkapatambok ganing Jema. Kay ganahan jud kay kamukaw na ni guman. Murag kabantay baya ko dong, nga murag nidako-dako kagamay. Kanang imong abaga ay milapad. Aw, gamay ra hinoon. At least ma, di ba? Na-progress. Uy. Bay. Dako naman tingali kayo ng imong alsahon. Kuha yan ang plate si mo, eh. Bago pabaya ka. Mag-usa ka simana pa lang ka. Gusto na lagi na. Ikaw good. Bahala ka. Uy, unsang taon na. Bay! Bay! Kay mao kag
kung siya nakasayop ni mo. Gusto magugang diha-diha dayon, marisulta na dayon sa imong gibuhat. Bisag dili mao. Maon na. Tanawa. Na-injury na hinon ang pulso ni mo. Ay, kubagra ni ma. Mawari ni dayan. Ang buot ni mo, Philip. O sabay? Niya, bay. Di okay naman. Nya? Nasa magambalik og gym? Puhon, bay. Unsa man ning gamayng bukol sa kong pulso? Kahir ba kayo? Maninoon sakit kung dili lang hilabtan pero kung pislito ug mayo, sakit na siya. Unsa man kani? Pag-una, gamay pa man tong nga bukol. Hangtod nga nidako siya nga mura nag-julin kadaka. Abi na kog mawa ara pero nilabay nga mo lang ang tulo ka tuig. Wa nang gid siya mawa. Wa sa ko mabalaka kay dili man sakit. Musakit raman siya og pislito na kog mayo. Mao nga ni-appeal ko sa online consultation medical group sa Facebook. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, ingon sila nga tendon cyst daw kuno ni o harmless rasad kuno. Tinuod ka? Di raman siya sakit ilihok-lihok. Maka-feel na kong sakit kung pislito na kumayo. Ikaduhang pangutana, duha kuno kaklase ang bukol. Bukol sa bukog o bukol sa ugat. O delikado kuno kung bukol sa ugat. Unsa man ako pagkaibaw nga kining bukol sa akong pulso, bukol is bukog o bukol ba ni sa ugat. Ikatulong pangutana, kung tinuod man nga harmless ni, pwede ra ba nako siyang ipatangtang? Dili ra ba delikado o pasagdan na lang yun ako? Ikaupat og katapusan, asa man kanina ko nakuha? Posible ba nga nakuha ko ning bukol sa diyang na-injury ko niadtong nag-gym ko? Unya, nihubag akong pulso? Palihog, tabangi og tambagi ko, kining akong suliran, Philip. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Ug kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw ako ug si Dr. Obra ang inyuhang mapaminaw ug mo'y mohatag ninyo og tambag, tubag, kalinawan, solusyon sa inyuhang mga pangutana ug unsa nang mga problema punto legal man, Punto medical man, psychological man, emotional, behavioral, or Yes. balik na basta kag hit-hit na og shabu og Hay nako. Punong na taon mo dong maluoy mo sa imong kaugalingon Seek ug sa help. imong mama ug papa ug mga membro sa pamilya. Yes. Iting luya gud ato ni no. Ako Oh. kay magbisitahan man ko sa Argao Drug Rehab. At ang naghana pagod gihapon mga pasyente unya ang mama ug papa muhilak sa kong utubangan kay Tinuod. ang ilang problema ato ni dili masulbad sa ilang millions. Doble kayo. Bisag unsa nimo kadaghag kwarta pero Bisag ang kadaghag droga kwarta. no mo affect na gani gyud ni sa mga kinabuhi sa ato ang mga kabatan-unan maghuba gyud ang ilang kaugmaon no wa gyoy maayong gibuhat ang droga moingon man gud sila dok mawa kuno ilang problema Temporarily. da But the long effect will remain. naamon po ilang problema ang mugawas Oh. ug mo tumaw unsaon man ninyo Ang no pinakasakit yung problema din eh, kanang mga na kay legal nga problema, attorney. Yes. Na kay warrant of arrest. Correct. Kay nagtuo mong legal ang droga, illegal ba yan na? Whether you are using, pushing, or selling. Magkaanab kada kung gramong makitaan ug masapan nimo, mas dugay pug ka didto sa prisuhan. Mo sa mga media ko ng mga attorney sa mga drug company ba? Ni ana sa ding drug pusher, sa drug pusher bitaw ko daw, pero legal man ning among drugs. Mauna. Since ay mga i-greet na to, partner. Dili pa na ko i-greet ng mga sugid dito. Ato makutno pagtulog. Yes. Attorney is that when life gives you lemon, you make a lemonade. Himo ang juice. Meaning to say, partner, Adjust yun ta. adjust ta nya kibaw
ta dapat mo dala sa ato ang problema. Yeah, we must know how to dance with the music. Or dance in the rain. O muuwan, ang ano mabasa. O magpaugara inig human. Kibawta mo da, ang pasabot anak kibawta dapat mo dala sa ato ang problema. Yes. Maubitaw na nga naani ato ang mga programa, naani ato ang programa kini ang akong suliran. Dugay na kaayo ni pipila na gud ni katuig longest running radio program nga muhatag ninyo og tinuuray, seryoso, kinasing-kasing nga tambag muskig unsang puntoha, di ba, Dok? Yes. Kay para dili ta magluom sa ato ang mga problema. Alright, na akong ito Greetings. Ato na paminaw ni Blaudilio Juarez, Ivy Umpok Isun, at Teresita Gonzales. Yes. No? Naman ni Justin Ranga o Minin Estrada dahil sa sugod. Ako pa ni mga parinti, no? Si Isidro Pilinio diya sa Tisa, Cebu City, o si Kevin Garbo di siya Mr. Nudes Paburada dahil sa Tayod Konsolasyon Cebu, and the last but not the least, yes, Daisy Madrigal diya sa Liloan, mayong pagpamilya. Live, love, Liloan. And greetings also to Venetia Bacasmas, Roger Gomez nganing ingon, hi Ma'am Elaine, wow, kagwapa gihod, walay makakopya sa kagwapa, Lunes na pod karon, maminaw na pod kuno siya sa ato ang programa RMN DXC Iligan, kay taga Iligan ni si Roger Gomez, si Rogie Mesecola, si Rosie Ababon Limbo, Pasita adyan dili na kuno niya madungog kay daot yang radyo. Uy Ma'am Rosie, ay kagool kay naka Facebook manggani ka. Pwede kang maminaw sa ato ang programa pinaagi sa RMN nga Facebook account. Di magool Ma'am Rosie. Also to Pasita Adan, Tampos Dayan, and Mercedita Las Kanghagas. Thank you kaayo sa inyong padayon nga pagsuporta og pagpaminaw sa ato ang programa. Punto Medical Today, letter sender taga Cebu City, si Philip, 24 years old. Na ako no'y bukol, partner, no? Nga ning tubo sa iyahang may pulso, unya, daot ko no siya glawas, unya, kutob ko no siyang mahibawaan para mutambok, iya, madyo ko nung gipaningkamutan, pero muragwa, gyud. So, una niyang kay murag gidako man to ang iyahang bukol nga mura na kunog julin kadak. So unang pangutana, Doc, ingon sila nga tendon cyst daw ni ug harmless rasad kuno. Tinuod kaha kay dili raman siya sakit ilihok-lihok. Maka-feel ra kog sakit kung pislito niyag maayo. Yes, maayo gud patubago na to ani si Dr. Boy Ligo, no? Sa Tanhay City. Yes. O si Dr. Zui Lim, no? Unsa man ni sila nga klase nga doktor? Surgeons. Okay. So kining tendon cyst, nahitabo mo gud kung naay break sa skin ng cover sa mga tendon. Kining tendon mo gud mo ni siya inong gitawag nato sa usa ka part sa atong lawas nga nag-connect sa muscle o sa bone, no? So ang kining gitawag nato og tendon cyst naa ni siya fluid, no? Lump murag mahubag ni siya diha sa mga joints, no? Usually diha sa atong kamot, sa atong mga joints. Onya ang mahitabo na ni musakit, mo nang giingon niya nga musakit. Onya kung pananglitan gani ma-infected mo ni problema ato ni kay mo form man siya og pus formation due to bacteria. Pus formation kanang pus PUS nana. Kung dili madali madani sa pagdaloy sa tundugo mo nang ang uban nga dili matagag pagtagadayon nila mga cyst whatever in wherever in the body makadevelop og septicemia, no? Septicemia. But most of the time kining tendon cyst or gitawag mo sa surgery og ganglion cyst. Mo disappear lang ni ato ni without treatment, no? Okay. Mawarag iya. Mawara na siya. Depende ra kung unsa ba ka kaning ingnon kanang healthy person ba ka, no? Dili ka dali madaa sa epekto sa kaning gitawag nato og ganglion cyst, no? Mawara na siya ato ni, but I rather suggest na kung mahimo lang sa labing madaling panahon, kung mapapakita mo naman ka sa Cebu City, no? Mapakita ni mo ni usa ka surgeon, no? Surgeon. Preferably orthopedic surgeon, ha?
Napagay kailang orthopedic surgeon. Yes, na si Dr. Dilbert Moniset. Hello, taga Mandawi po ni siya, schoolmate ni nako pag elementary, one of the youngest and best orthopedic surgeons na siya diri sa Cebu along with nilang Dr. San Juan. Sila mo actually ni shoulder replacements ako ang mami doc. Years ago. That's why I also know him. And siya po'y mutabang nako'y problema sa ako ang running kung magka-injury ko. Siya. Liban ako, di ba? Jogging, mga muli. Hinay-hinay. Hinay-hinay lang, Dok. May tennis mampug ka. Lain-lain tag sports kay para healthy, di ba? Ikaduhang pangutana, duha kuno ka klase ang bukol. Bukol sa bukog o bukol sa ugat. Ug delikado kuno kung bukol sa ugat. Unsaon man kuno niya pagkahibaw nga kaning bukol sa iyahang pulso, bukol ni sa bukog o bukol ba sa ugat. Okay, diagnostic procedure, no? X-ray, MRI, this can determine kung masamang yung location da exactly, no? So, depende po kung asan dapita sa lahat. But usually, mga tao nga aning problemahan nga na mga cyst formation, these are people nga naa sa mga comorbid problem like rheumatoid arthritis, no? Makadevelop ni sila og mga bukol-bukol, no? So, in general, duha ka klase ang bukol. Kining gitawag na tog cyst o kining gitawag na tog tumor. Ang tumor, kung imo na siyang ablihan, ang sudya na tissue o kining cyst, usually kung imo siyang ablihan, ang sulod ni fluid, no? So moingon kag delikado ba kung malikon, depende sa lokasyon o asa man ang bukol o depende kung unsa mang ingnon ta organ ang duol diha og simbako lang, palayo lang kung dili ba siya malignan. Yes. Ang iyahang ikatulong pangutana, kung tinuod man nga harmless ni, pwede ra ba nako siyang ipatangtang, dili ba delikado or pasagdan lang? Sa ako naginingon ang mga bukol kung dili pa kay sa dagko gipulinog pasagdan lang, some will just disappear naturally and some will need to have some surgical intervention, no? Surgical intervention plus the use of antibiotics. First, you will complain of pain. No? Kung siyempre mapektuhan man ang mobility ng dapita, no? Dapat mong tuhod, dapat mong kamot or wherever, you may take mga analgesics. So, unsa man ang analgesics? These are medicines that can allay or soothe pain. Example na kanang mga acetaminophen or naproxen, ibuprofen, mefenamic acid, paracetamol. These are mga non-opioid analgesics. Ako mga pasyente nga na mga intractable pain, usually mo prescribe kung opioid analgesic. Unsa may mga example sa opioid analgesic? Kining oxycodone, kining morphine. Yes. Mao na sila ang akong tramadol. Mao na sila akong ipangresita. Pero sa mga ordinary pain lang, madara na siya. Gingalan ako a while ago. May pinamik, paracetamol, acetaminophen, ibuprofen, o naproxen. Pwede na siya tani. Okay. Og ang iyahang katapusang pangutana, asa man kaha ko ni makuha? Posible ba nga nakuha ko ning bukol sa dihang na injury ko ni adtong nag-gym ko, unya nihubag iyahang pulso? Yes, anter ni siya sa mga joints attorney, no? Magkakadevelop mo kag arthritis, binag na kay history of mga injury, no? So maninitabo niya. So wear and tear due to trauma sa dihang dapita, no? Kung asa niyo nakuha mo na siya. So anywhere in the body kung nakay nauntog na trauma, this may result to may ngananing problema magka-develop og cyst, no? Imo na ipa-massage sa attorney para mawa di siya effective ang massage. So ma-relieve ka kay cause by yung massage of relaxation, but do not expect na ma-disappear ang imong bukol or imong cyst kung imong ipa-massage, no? Dili na siya. Kinanglan gini siya. Akong balikon, ang treatment ani is removal of the cyst ug mahimo lang ipa-biopsy. Pero kung ang cyst is kanang gamay ra, wala maghasol nimo, just leave it there and this will wala problema ka, dilipiktado ang imong activities of daily living, okay ra yun, ha? Labi medyo may pagka-athletic ka, ha? Yes.
Mga sukintig paminaw, hinaut untangan na amoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Inisab si Dr. ni Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.